Sa matag adlaw nga molabay, ang tubig nagpabiling usa sa pinakadakong panginahanglan sa katawhan. Apan sa pipila ka barangay sa dakbayan sa Malaybalay, kini dugay ng usa ka hagit tungod sa kakulian sa distribusyon. Karon, ania kita sa Barangay Imbayaw, usa ka lugar nga gitamnan sa paglaom. Dinhi, gitukod ang bagong water system nga gilauman nga mahimong tubag sa dugay ng problema sa syudad sa Malaybalay mahitungod sa tubig. Og naa na kita diri karon sa intake box. O kung ato ang makita, daghan mga materyales nga ilang gipanggamit. Sama ni ini nga equipment ang bagger mixer na ilahagad ning gidayungan pagpaanhi diri sa kalisod sa dalan, no? So dili gyud siya sayon. Ang magagi ka diri grabe ka pait. Kaya ang pagdala na mo sa mga materyales diri grabe ka kapoy kay bukat kay sama sa mga tubo nga among gi pangpasan o sa mga balas o sa simento ikan sa reservoir padung diri mga kapin ka klipa 1 kilometer kapin padung diri kay kamutan namon ni mahuman nga reservoir para magamit pud sa mga katawhan sa Malaybalay. Medyo nalangan gid ni kay sa among gid nya usahay gamay ra mi usahay di ko na matagan ang panahon maulan lapo kay among dalan. Hapit na ni mahuman ako substantially completed na ni. Ya hulat na lang may kuan dire sa atong provision, atong mga clearance. May mga clearances nga i-comply, dapat i-comply para maisa na lang ni para sa ikas sa lantapan para ang kaning mga tubo mabalhin sa atong bag-ong intake box. Gamay na lang gyud kulang dire para makakuha na ni. Dahil mga waterproofing na lang. Then katong among kuan last buhos sa among kuan ball box waterproofing then pintal man lang gyud kuan ma'am ya kaning tubo dali para masumpay na ning kuan sa kaning source. Kano sa ang estimated nga date or panahon nga or year ba kaha para mahuman ang ato ang bag-ong water system? Kuan ma'am, within this year mahuman ning kuan project ka para kuan sa taga Malaybalay nga constituents. Mao kini ang collection box ug ang 2,400 cubic meters nga reservoir. Sa collection box didto paghimon ang pag-treat sa tubig ug magapondo kini sa reservoir ug ang tubig nga naa na sa reservoir ready na kini nga ma-distribute sa tagsa-tagsa ka panimalay ug kabarangayan. Ang tubig dili lang supply, kini simbolo sa pag-atiman, paglaom ug kausaban. Ug sa matag tubo nga gitukod, mas duol na ang Malaybalay sa usa ka mas abunda ug mas malambuon nga dakbayan.